Hello guys, welcome back to my vlog. We are here to decorate the sa building. Unsa na? Architect na siya, guys. Kuan, nag-decoration mi diri sa kuan oh. Mysterious kayo. Nag-decorate mi sa dingding guys. Tudlo nyo, ano mo gipakita? Nara oh, mag-decorationan ang dingding. Dili kay sa to kung na building. Building. Wait lang guys, kay mukat-kat ko guys. Diri na ibutang ko, diri oh. Ang gari dai kay klaro. Kita man na. Oh. Dito naman kadapit. Na guys, kat-kat ko guys. Kat-kat ko suon may batasan. Tara. Agay, happy birthday man ni Ogma, guys. Ako pa ni sibuk ko. Agay. Wag ka maputol yung kuwan. Puot tayo. Maputol yung gan mo. Oo, ang ba naman putol ay dali ang naman. Dapat utangan isikili kita. Istikip. Before sa ibisan. Hello guys. Nara guys. Ikaduha na ni guys. Ikaduha na ni nga curtain guys. Iyanan ako manang o kay para matabunan. Kuan ana o para matabunan. Yan na ang pokot guys. Kuan lakaw akong mangod guys kay na busy pud kay baby Hera kay pa-check up kay ilantan bis birthday ug magilantan. Kami na lang po maghinay-hinay di ari decorate. Ito nang indot pito ni butangan diri balong ni ano o. Kami laging kuwan. Butang na to diha sa live. Gani. Kanang like puro pula kay Kailan gino? kanang light ba light orange, yellow. Kanina lang butang iro. Kani bahala mo. Iro man ako no mo dahil mo sigbin. Lah, wala na. Wa pa man bulak ko. Inani pa kadagto ba? Ay mo palit pa to. Wa mo ko ibutang ano. Sulayan din nato. Pero pula muna dapat puti. No, Ano ra mga iro? ngayon kanay kuan. Problema ani pila ka bukyelo ra. Violet ha. Baka yellow. Dua ka blue. Bulak hindi ko ako gayud. Ano dang yelo ko na? Kita ko isa ka yelo nga butak. Sa ni butak. Ya, diri no no, dili no mo tangan ka. Pagutangan pa rin diri ba? Oo. Tangan pa. Katurang ang kuan na kuan mo ito. Apa di ara sa tunga o tangan sa tunga para di makasta. Ini maklaro, tama ni Paro. Dua begitu dia. Napa manang? Inana tadi mo ganihan no? Reason
ta. Butangan pa? Eh, Pero may isa. Ah. Your old friend. Tambay na na dito sa kuwan. Akong ilimpiyuhan. Oo nga. Ano nga. Paglantaw kay... eh, mag-isip ko tayo. Sige pang kuwan tayo. Ganyan kami. Ay, tunog din ah. Makati na siya. Ano? Ala. Hindi na nagkabot dito? Hindi mabot. Gamay mo ka na ako dito. Ginagigbo niya. Ang mo, pag-ikot balik. Pero mas angayan ka dyan. Kasi atong ninong ka. Ang kayo mo? Buwang ka. Buwang daot. Wala na magmamigigang. Yak. Yak. Adiri. Dahil ito ko tayo na ano. Pati kung mga shoot, pati na pagkaluaga. Mura na kung gi-cancer. Ano ganisi ba siya nga? Kung paano ko naman siya tampo? Wala na, tang-tang. Kasi natangtang ang isa? Dili ang tanang ko ano. Baby, this Dili, tagbalik di. Sulay ron eh. Kasi ganun, kapag nakuha ka diya. Ako eh, gabi kulit ang nagabihin no. Ay pula, manaday. Ayun, ang pula, pwede maklaro. Kanang light. Kanang mga iro, kana. Kaya na yung buto ko. Ano na isa oh. Ay, ito ko na may iro. Ano sa kung wapo ba tanam? Ah, matunga. Ay. Oh, ana lang. Ana, Oh, ana lang. Idikit itong yung kuan. Patay, buto ni ba? ay, dili na mo dikit ang usa. Lagi-lagi lang ako. Ilisig mga po, anong kaya di na mamili. Dili. Hello guys! Ulit lang mo diya guys, ulit lang mo diya kay nabisi pa inyong manang. Yung ang kuan. Amo lang sa ningong manang. Pagkauman ani ako na dayon ning ikuan diari o para mamanta. Uy, napabita as na ko eh. Aloy, Wala pa din kasugod ito. Sugod naman tulong ang salud. Kailan unas na magko. Ana? Ah, Uy, dili. ayo. Idol gamay doon. Na. Ani ba ani guys eh, hindi siya makuha. Orange. Hindi siya makuha guys. Dugay pa din may mga manani guys kay dagan pa kaayo ni kuan pag human ako diri dito na focus mga dugi dogs. Ang limpyo ko dito kay nanimawhan so Ano mag ipalit ko lagun nang kay storage. Guys, akong giop guys, kayang giop. Taop niya. Bye. Guys, welcome back to my vlog. So continue tagpang limpyo guys kay human naman mag-decorate diya guys oh. Amo ana nataod guys, naagi di ay itaod diri guys pero isot pug among tangtangon nga perti na namong singot og ginuan ana. Hinaot kani gyud ayon tato ang itaod guys unya. Kani dayon tato ang itaod diha. Oh kare, kani dayon tato oh. Unya kay nataod naman na namo, langad among tangtangon nga.
nagkalisod may ana og tao wa na lang gina siya diha, continue na lang gina siya diha kung manghod ang butang na pag-abot ato. So karon mag-continue ta diri panglimpyo sa salog. Hey guys, diri na lang man akong gilimpyuhan guys, ang salog na lang man ni free na lang ang kulang ani oh na lang guys. Agoy na si Ate Crisel magpatudlo ko atong edit nga kuan. Kato gani murag TV ganiti nga maganaanat tong basta kuanon ko niya kay kabalo naman ko mo edit. Kato na lang ba asa pangitaon. We. Bugs. Oh, ako gi nag-edit sa uban gikat-kat na. We. Dali mo to. Isa lang me. Ana uban ako mga vlog, ako naman ang gipang edit. Pero sila ka ng kabalo. Itudloan po ko nga ti sweet. Katong daan namin, nagbantay mi sa tindahang duwa. Pero dili pa kay ko asin expert at atas ka kabalo na ko gamay. Yes. Okay. Dap. Ikaw ba nung nagkana? Uy, manang! Yara man di ay umibutang manang ko. Ay, lagili na ko ang nilapad. Yan niya po. Kakapoy yan na. Sarap ito eh. Nindot mo siya oh. Hindi man na sa magimo. Wala na ibutangan na mag-iro sa taas. Hindi na gwapo. Yawa sa din. Huwag ka dyan. Pwede ang followers yung mga ngiti. Na, mo ganing ako nagatubang diya. At talikod ko kay makita itong maaramina. Nga guys, makita yung ngiti guys. Hoy! Parental guidance. Hoy! Musimba ha? Ano sa data ron? Ito ninyo. Ada misa. Sugod na ron na. Na, alas 5 na, ano sa dahil oras ang simba? Ito mo dyan. Oh, 5:10 na ra ba? Hoy ate, da, imo para ba kong tudluan? Wala to, naka? Doon na ito, kay magbalik-balik ka, basa imong tiil, ay basa ang sarap. Naku guys. Ay. Gamay na lang ko lang, mauman ako. Nagawa sa padayon. Na guys. Guys, maing hapon. So karon guys, magsugod na ta og limpyo diri nga side. Diri sa kuan sa manghod. Diri sa yahang Lelwa swimming pool. Nga po'y anan sa yahang mga doggy. Ang bike sa iyang bana gipangsangat kay kung dili isang at pamaakon sa mga irois. Na, pangsangat kay parting baratuhan ni balihon. Nara mga dugi sa kuang mangod. Maymay. O si Maymay. Na si Maymay. Kani si Bibi. Mga puutan yung iros kong mangod. Ayang iro nanago. Daraon nanago oh. Haman to. Motora nanago oh.
Ano mananago mo din ha? Abi nila guys, og liguon sila. Kanang talawan kasi sila tubig kay gabi na manggod pero og buntag okay ra. Hala, ayaw ninyo kuan na diri ha kay mahulog ang cellphone ni mami sa swimming pool ha, maimpas gyud. Narabay palit si mami. Cellphone ani kwarta si mami. Ha? Ibaliw. Magsugod na tag panglimpyo diri guys. Siligan na to para mawala ang bawang anso ba. Eh para uma, dili na kaayo ba ho? Ligo na lang sa mapan. Dili sa mabaho kaayo na. Wala mo da pabana na to abtik ito dili. Kay nato siya makatimaw pag ba anso, bawang anso. Ano dito diri, limpyo mo diri. Papa sa opisina sila mo pag akong bana to pag opisina mo pag-abot lagi kan dito sa kuan sa Marcos kay nagbiyahe sila ron nagtravel kagahapon sa Buanga siya din karon na po sa kuan na po sila sa Marcos na po sila busy sila guys kay nag-audit manggod busy sila nani ma ako lang sa dire. Guys, naipit siya guys. Sakit kayo. Kita oy. O, tanawa guys, naipit. Agay, naipit. Sakit kayo kani guys, oh. Nayaye. Alam, makaipit man din siya, oy. Ngawal man din. Kaya, naipit ako kamot. Matok mo sa diri mo kuan. Kita lagi guys, gabantan lang na kugi uto. Kasi kung mahilak ka nga, naipit ra. Kaya, uy. Naputi, nagkuhan ng unod. Naglaro unod. Na, yay. Yay, pati kaya yay. Yan ang nakuha. Maipit ka, mangawal ng mga ni. Madugay taning style na. Makuha tag silhig dito. Agtutang mamila ko tag silhig kay madugay tanang style man. Mangipit na ipit pa jud giatot. Kaya natubalik eh. Ang mga dugi bitaw gawas. Ibilin na ko ang chinilas guys, dito po niya mabasa. Namday so ang diri oh. Mama. Naay silig na naipit ko sa map. Ha? Makaipit man itong map oy. Ano man? Oh. Saan ka? Naipit. Nasamag ka? Unod gawas. Ano usang nang? Kamo ko naipit ana? Paganana na ko sa katungkuan niya. Ay, silig. Kita ko silig dari ay. Tara oh. Yan na lang. Kita ko sili guys. Tara. Lipit oy kita ay. Yayay man. Yayay kayo. Ha? Balik tabi. Ata balik ta. Ayaw lipat cellphone mami ha. Kaya magkukuha na ako. Ipit man. Sana lang tabi-tabi
gani. Gani o, maipit ta diri o. Hi guys. My man. My man. My man. Si Maymay guys, buotan kini si Maymay guys. Maymay. Buotan kini siya guys. Ug si baby pud buotan pud si baby. Ay. Naiwe ako cellphone. Ano? Maymay. Baby. Mugamit man gyud. Unya guys kay mugamit man gyud tag map ani guys kay di man nimo ug di ni gamit tag map pero mag careful lang gyud tani itong map kay mangipit man yo kani mangipit oh kani diri ko naipit ay sakit kayo. Careful lang tagamit ani kay bisag ma segundahan tagkaipit agoy. Kaya ba kayo? Ara sa guys kay map sa ko. Diri na lang kay plaster kayo diri oh. Plaster kayo siya. Yan. Ina.
Apan na rin siya. Mananagayon. Kaya kuan, katong gisabi na ko ganina nga tubig naman to siya kuan ka na Zanrox. O kaning powder ang ibutan para mawala ang anso. Tabunan kay mabasyo niya ta sa atong pagka aramina tabunan ng aramina. So, diri ra tataman guys, kaya bisag ma-full storage siya po niya ako ang cellphone, no? Para ba na ako na-delete ang ubang video ani kaya ako pang ipang-upload sa ako ang Facebook page na ako. Wala pa ako pa-upload diri sa ako ang Facebook account. Sa kung Maricel nag-upload na ako sa Facebook page na ako ug sa ako ang YouTube ug TikTok wala pa. So, diri ra tataman guys, amping tang tanan. I love you all. God bless. Salamat sa suporta guys. Please subscribe to my YouTube channel guys, Marimar. O sa ko ang Facebook account, please follow and like and share my videos. Then, sa ko ang Facebook account po, Maricel Acapulco Fernand. Bye everyone! Anapoday ko yung TikTok guys. Maricel gaya po na ko ang TikTok. Bye! Ano man eh? Di na hinon siya mo up guys. Giganahan na siya. Uy, ka-up na. Uy, naunsa day ka.